Nagsawa na sa mga kaang. Ngayon pwede na po ninyong baguhon guys. So may idea na to guys. Ngayon na naman. Oh. So na ko inahuman na. So upat ka layer na siya. Oh di ba? Nice kayo. Upat ka layer. Good morning, madjong adlaw ug madjong buntag na tanan guys. Na po ko dari sa hang garden ang tagasa nagatahang mulberry na. So ang gitiknik sa mulberry guys kanang hanas ang gi banganan ug ingana na. Di pa balitok ba? Hanas ang gipabalitok kay aron di siya mo taas. Diya kanihan na po din siyang pa kuanon guys, panaugon ang mga dahon. Guys, natainga ni oh. Basan guys kanang basta imugmut lang sa dahon yan na siya. Gumut lang ha guys kay arong di sa kadyo mo taas ba niya mabura siya pero mamunga na. So mara ni technique Ma'am Ingrid pang ilan sa mga dahon. Diyan mo lang sa patuwaron pa naog ubos para di sa taas utaman. Diyan rin dako yung naghangbalhin sa juta oh. Ikan pa ni sa Katipunan Alicia Buhol. Kaya na ako'y buhaton na ni guys ang isang bangangan kay na ako'y bago nga buhaton. So tanawa lang po ninyo guys kung say kalalabasan na ning mga photos na atong buhaton. Kaya naghana na magud ni siya. Kanang gilaag mo ni siya basta kuan pero nindot ni siya guys kay wala po ko ni mag kadag swerte. Photos. Dito sa bahay guys naghanap po yan. So kani guys daghan ni kadto ni tag mahimo ani. Gato mga nangibitay dari guys na. Guys oh, kanang lahi pud sa ang pagkabutang. Na tagbuka oh. Medyo lagi na siya di kanon og ud. Ito lang naog na disubos.
So maunis siya guys na. Ato ni siyang putol-putulon. Diyan ako ingani oh. Guys, yan na guys, nag-ready tala ng tubig ato na isang magamit guys para sa atong kaning pino nga bunot. Hi guys. Na ko yung duha ka bata dari nga samok guys, samok. Diyan dia nagatang nabuhat guys ng kuan ah. Ay samok ay lingkod diha kay hugaw. So karon guys, sahara mo pakita nugon sa niya pagbuhat. Diyan na tay kuan guys, naka-ready nga guma. So mamili lang ta guys ug kuan nga. Kanis na pwede naman sa kuhaon niyo. Kung naihang duha bata diri samok din lagi may labos sa guma lagi. Numa. Guma. So depende ra guys kung sa kadaghanan inyong niya butang. Ano ba yung labot sa tiyo? Hindi na mo ba bata nga kuan? Labot. Hindi ka tagala ko guma lang eh. Ya. May pa magkuhan mo dito, practice ubasa, practice suwat, kay ikaw gab, di pa naman kasabaw magsuwat. So nga na sa guys, dari itong pinakaunan niya magpilibutang eh. So before that, ato sa nang butawan o guma. Si guma na ito guys, guma. Human sa guma. Human sa guma. Si Trixie. Si Kirsty. Atong ihukot. Hukot na ito si Kirsty. Ini si Christine. Kay si Kirsty. Kula sa si Christine mo. So kaning guma guys. Ito na sa nga naan guys. Sadang Nga, isid na ito ni. sadang gawa misay. Tisay o tisay. Di makanisay. Ano sa na? Kuan yuta mo na. Luta fish from luta. Guma ito guys kay Presidya. Kaya na dua ka bata dari yung sabok. So isang pang tulion niyo. Oh, das Kirsty oh. Ilis walas dante diri na duha ka bata nga nagsamok-samok. Ikaw gab, adto lagi na lihing ko diha gab. Ang bangko na isa. Yung nga na guys oh. Everywhere I go, always on my mind. Asan na ako? Bakit na ako? Umagamay. So depende ra na ninyo guys ug sa kadaghanan inyong ibutang basta maporma lang siya dana. Kay kadugasan dani kay mudaghan man ni. Naputik tumoy. Tagaan kung sika naman. So yung nga na sa guys na. So ang iyang ugatan ni ato na siyang butangan ug bunot nga naibasa. So
So mudaghan ra na siya. Kay kading tanong mga dali ra kadto sa mudaghan. Mga samok mga bata ah. Ha? Sipat bisag kung saan mo badlong. Istoryahan nimo hinahinay dili jud. Gitan jud. Di nagtungtuwang sa kuan ba yung mabugsok ag uba. Ha? Nagtungtuwang sa lingkuranan yung mabugsok ag u. Oh, jud. Buak. Di dakong gastos. Aw bata man jud nuna. So guys, tulo ka layer ni. Makulit, guys. Say hi, mammers. Hi, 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 guys. Hi guys. I love you, guys. Na, hi ko dia sa akong papa. One day, guys, nanawagan day ang inahanda ni guys na nangadug support sa iyang amahan. Kaya tulo lagi ni sila kabuok. Nag-post day ang iyang mama ani. Nga yung suporta kay wala day suporta sa ano sila bataa. Ano siya putos nga kuan puti. Mga siyag puti, balay rin pa siyag purma. Diyan na po yung murag green. Anong green di kaadyo. So atong buhaton ni guys. So diyan na guys, puti na po di siya na. So dipindi ra po na ninyo kung say kadaghan na ninyo pagbutang na ni. Mas nindo to niya ni sa purma. Diba? So nato mga ideya nato guys nga mabago po dato ang mga design basta ito ang mga tanom. No? Okay kayo guys. Diya guys na nice na sa gadyo guys. So naka-idea ra po gingani kay nagsawa na po kung nga nasa kaang. So hanap pang gipangitag pamaagi nga iba naman ang purma. Diyan isang gibubuan guys kay dali ra man na sa mo buhi kay naman na sa bunot. Guys nahuman na si Jan hana sa naributang. Kani siya umabuhi na ni siya, managhan ni siya manggibitay na ng uban diha. So nice ka sa tanawon guys na. Kani guys hapon isang buhaton kani kay pwede man pud siya kay naa naghanang pud siya oh. Kana siya na. Kaya nakana siya dito. Ja, ito guys ang gibuhat ri guys isa. Na dari gibutang niya. Ngayon na butang siya isa. Nindot na siya guys, uguan ka ng mudaghan na. Diya guys kay maniud to sa ta. Kaya rin ang kainit guys na. Ang saduhan na lagi. Pumulungan na ng mga malbiri para mudaghan sa buwak. Ay buwak mudaghag bunga. Diya pa doon na po ko huli guys kay maniud to sa. Diya guys ay ginahan kanis siya. Kuha ni siya green, lain ni siya kaputos, kaya daghang klase mga putos, na variegated, kani sa variegated niya nas likod na. Kani siya green ra dyan siya, mangita pa ko, paghimo pa ko pakaputan dani, so asa ning ibabad kaya rang kainit. Okay, so nakatambok.
Kaya nanaka na siya diha sa hang kahoy-kahoy na. Parang tambul kasi siya. Asan ko guys kay init na. Ay, ang gamong bibi ay gatuwalya pa na si Jadi ha. Mama niya magbantay diri sa balay. Smile, be. Smile, baby. Smile. Smile, baby. Sus, kadako ba sa smile, oy? Dako apa? Smile, baby. Smile, baby. Smile, ay sus. Kadako smile. Ay sus. Ay sus. Kadako smile. Be, smile, be. Be, tanas kamera. Ana ba tanas kamera ba? Ana ba? Ay dako apod. Dako apod smile. Ay sus ana ba? Dako. Baby, smile be. Pakitang gilas ba? Smile sa. Oh, gamay po na smile ay. Smile, smile. Smile. 1 2 3. Ay sus. Kalami ba sa smile kagamay raman? Dako ah. Dako ah. Ay sus kagamay gihapon. Dako, dako, dako. Dako smile. Dako smile ba? Be dako smile. Dako smile baby. Buwak man ni. Oh, buwak man na siya. Di man na pwede ni mo. Buwak na. Buwak man na. Oh, di man na makaon.